Sa mga adlaw ron. Ha? Ha? Friday? Ya, karon sa man mag-sparring. Oh. Sunday na ka mag-cellphone. Basta nindot imong duwa. Dili lang mag ko Sunday. Ha? Dili mag? Pakita sa ko sa imong duwa. Wala man dili man daog akong gipangita nimo. Ang imong kanang nindot yun nga duwa dili nga murag estatwa ka didto. 1 minute and 30 seconds ra gud kinahanglan didto gud. Yang anong mag estatwa man ka dito sa kuan sa mat. Unsa? Ayaw una-una ang mudaog ka. Dili man ka mudaog. Ang imo ra man diha, ang imo rang gipagawas diha sa training nato. Usa ka mag-cellphone dapat paninduton sa nimo imong duwa. Pakita sa kog nindot nga duwa para makaduwa ka cellphone. Basta di nimo tarongon, di jud ka kaduwa cellphone jud na. Dili mo kumukuhan nga mapildi ka, wa may problema na kung mapildi ka. Ang mo kana lang nindot ba nga duwa ba? Nindot jud nga duwa. Nga gamiton nimo imong hunahuna ba, imong common sense ba? Dapat dili na ko mo istorya nimo, dili na ko mo sagit nimo, dapat magtan-aw na lang ko didto sa imong duwa nga pasagdaan lang tika. Dapat imuha ginang duwa, dili na ko mo istorya nimo, dapat mo tan-aw na lang ko sa imong duwa. Kay dili man daog akong gipangita kundi ang katong imong nakatunan. Kung magtindog ra ka dito, wala di kay nakatunan sa imong gipraktisan day. Mga dapat mo cellphone ka balik, dapat magduwa kuan ka kanang saktuhon imong duwa. Wala gud mo, okay ra man nagbasayop ka, wa man problema. Basta dili ka nga mura kag estatwa dito tapos 1 minute and 30 seconds ra na pertira nang dali ah. Mulihok ka kay dili man kakahoy nga magtindog-tindog ra ka dito. Dili lagi pwede mag-cellphone lagi. Karon naman ko mag-cellphone. Okay. Ano ka mag-cellphone basta pagkahuman sa karong Sunday. Pakita ako si Mondoa nga dili ko mo syagit nimo, dili ko maminaw, di ko mo storya nimo. Imo ra nang moves diha. Pakita ako.